RMN Drama presents Handumanan Sa Ka Awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? May kaning usa ka lalaki nga nagpuyo sa Consolacion, Cebu. Ang tumatatampo nagdasangan nga Angelo. Uyab na day mo ang Karen, bay? Ang bagong transfer sa ato isulan? Oh, bay. O, Gisugot sa din ko niya. Wa man niya paabtag. Usa ka buwan. uy, mo ba? May noon kay wa ka gipaantos og dugay. Oo, mawagid bay. Oy, basin ba og dili na kay ka managad na mo hang imong mga barkada? Abi kay na naman kay uyab. Nagsilos ka lan? So ba di Clark? Uy, gusto na. lang ka. Gusto na mana. Ikaw gid bay, Clark. Imo ginasungogon si Lanida. Ang ibog mong kaya na sa nimo. Bay, Clark. Ay, joke ra bitaw bay. Joke ra. Maglagot na sa dunya na slanin ako. Saba uy. Karin, babe. Isa may tabo. Dili ba kita magbuwag, ha? Babe, mahal ka ayo tika. Bisan sa una-una lang, dili na ko ma-imagine nga makigbuwag pa nimo. Pinangga ka kayo ko nimo. Basta niya magkakita gaglain ba? Nga, mas gwapo. Kay nga no, gwapo di ka. Aray naman. Babe, bisag kinsa pa nagwapuha diha, babe. Dili ti kayo baylo no. Promise, ha? Promise, babe. I love you, Karin. I love you too, Angelo. Dali aras panahon, no? Babe, usan na ka tuig kapin. Maugit, babe. Og dalipay kay ko nga, niabot kay og ingon any kadugay nimo. Oh, nga naman day. Sa imo day ang mga past relationships. Da, mura to gwa, babe, uy. Hangtod karon, wa pa ka upin sa imong past. Babe, importante pa pagkuti ay na. Dili naman siguro kinahanglan nga, storyaan pa na, diba? Ang importante, ang atua. Kitang duha, babe. O, hinoon sa babe. Habi to, di na kinahisgutan pa na. Di na kinahisgutan na past. Kay, past is past. Maog yun. Uy, di pa mo bay, Angelo? Nga na new student tato din nga dinhi sa to eskwelahan? Mo ba? Oh, ni bago. Diin mo si Dogikan, Clark? Murag, same man siguro mo eskwelahan sa una, Karen. Murag mo akong dungog sa mga istorya-istorya rapod sa estudyante. Mao ba? Basig, kay larabong, babe. Bitaw, Ambot lang sa babe. Wa pa masiko kita niya. Basin. bay, grabe naman di ka chikboy ang bagong transfer, uy. Mauligi ko nun. Da, okay ra masad ko na mag-chicks boy siya good. Kay gwapo man. Di man batik naong. Ang pait ana kung chicks boy unya bati pa jug naong. Ikaw, Gidlani. Hilod bitaw na Karen. Nakakita na ba mo anang new student ni? Wa pa. Ay, hala, daray! Karen! Siya ka nang nagpadung din eh. Karen! Ikaw na! Steven? Ikaw? Ikaw, gilagit yung apa ko! Nauwa na ko ni mo. Uy! Ipalin niya magalang eskulahan ko. Steven, buhi ilang ko. Kailan eh mo? Babe, kailan mo? Ha? Mao di ka ba isusi mo sa una? Kay gabi di kay kawail sa mga lalaki. Mo ba? Angelo. Kapila. Kapila kay kayo nakigdog at tutuan. Ha? Kapila! Wala! Isa kita kastinod? Unsa pa iwa di mo giparutin ako? Ha? Abi ko tarong ka? Pag may pagbabuwag ta! O sige! Kung may gusto mo magbuwag ta, magbuwag ta! Lani, Mao ka na, Angelo. Hagbay na akong gitago ang akong feelings nimo kay lagi. Barkada ta. Dili ko gusto nga magguba ang ato panagkigala. Pero dili sad ko gusto nga ako mo imuhimo sa first move. Kay lain pud baya paminahon. Babae gud ko. Pero wa man gyud ko nimo makita. Maong gidawat ko na lang ang kamatuoran nga dili gyud siguro ka maibog nako. Lani, Oh, Lani. Angelo. Angelo. Uy. Buntag naman eh. Naitabugin ng Lani kabihira. Ako cellphone. Uy. Lubat. Muulit ako. Uy.
Pagkada ka din ng text. Oh, si Karin. Netext. Ako basahon. Angelo, babe. Please. Mag-istorya una ta. Please. Mag-wait ko sa imong reply. Oh, ako replyan. Pagkikita ko niya. Karin, babe. I'm sorry. Babe, no. Ako ang angay nga mag-sorry ni mo. Tungod kinamak ako. Oo, ang tinuod mo, dili ko ganahan mo storya ni mo about sa akong past. Tungod kay grabe ko ka-wild sa una. Kusog ko mag-party-party, kuya ako mag-friends. Kusog mo kating kasas, tungod na mga butanga. And yes, naay mga times nga dili ko muli sa mo ang kina ako matuog sa bahay sa lalaki. Bisag dili mi uyab. Ano sa si Steven, ana? Mo ni hinungdan nga gibalhin ko nilang mama o papa og laing eskwelahan. Para magbago ko. Nalipay ko kay sukad nagkaila ta. Sukad nga nagkauyab ta. Nakita man akong kabaghuan sa akong kaugalingon. Babe. Maong masaning kamot ko, babe. Tugod kay mahal kayo, teka. Maong pasaylo ako. Karin, babe. I'm sorry. Ngay pasaylo na ko di mo. Mahal ka. O gilis ko gusto mawa ka ako. Soon sa man. Dili ta maghuwag. Dili, babe. Dili. I love you, Angelo. I love you too, Karin. Angelo, abi ko magmahal ko nimo. Anong imamang gibalikan si Karen? Lani, I'm sorry. Pero, kalit ang natabot na tuluha. Tungkol na to sa kong kayo, boss. Maong ako trabuhat. Pero sayop kayo to. Maong pasilo ako. So, imo na di ko gigamit. Ha? Lani, Hayop ka! Hayop ka! Lani? Angelo? Karin! Babe, pasilo ako. Nadala ko sa kong kayo, boss. Ato'y kayo na. Maong nabuhat na ako. Sakit kayo, Angelo. Pero ako'y mahimo. Tungod kay partly, napad ko isa. Masakitan ko kumawa ka na ako. Maugi pa sa ilo na tika. Pero babe, hangiwa lang ko. Unta this time. Wala natin mga sekreto, ha? Babe, isa na ko. I'm sorry. Mahal kayo ka. Mahisap kayo, tika, Angelo. Nalipay ko, kaya wag ibig magkabuwag si Karin. Tinood kita ilang gingon nga, love is sweeter than second time around. After ato nga school year, ni-transfer sila ni og laing eskwelahan. Og wala may balita niya. May graduate mi si Karin sa college, og na may usa ka anak. Dinhin lang kutob, daghang salamat sa Remen. Mayong adlaw kayong tanan nga nagpaminaw karon ning maong tulungan kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista maghatag kinabuhi ning akong suliran. Taguan ko niya sa pangan nga dindi. Hingkod ang Pangidaro ug taga Davao Occidental. Punto legal kining akong suliran. Apan dili yun ni ak. Sa uyuan ko kini nga namatay tungod sa disgrasya ug sa iyang mga anak nga nahibilin. Bahin kini sa yuta nga sinunod sa akong uyo. Aron yung hisabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Ayo! Pa? May nangayong katahuran oh. Uy, morag si Mia maroon nga Ayo. akong igsoon. Ay kadiyo kaya akong kanaugon, ha? Unsa dito yun ni Angkon Mio pa? Mura lagi itong magulanon. Ay, nangayo og tambag. Kung maayo ba kuno nga, moato siya og kining Manila para manimpad. Ha? Biyahan niya sa auntie? Huwag ang ilang 5 ka anak? Ay gipulan kuno siya og uma. Lisod na kuno ang pagpanginabuhi din sa ato. Nga may bahin monta na siya sa yuta na ng papa ug mama. Ug sila na nagkupra sa lubing nga anaa silang bahin nga luna. No. Basig di ko na paigwang abot sa bahin niyang yuta nila pa, uy. Ti, daghan og sanag ng mga anak sila, bud. Unya, nagkadagko na. Nang eskwela na ako may agaw tanan. O basin. Nya mao lagi na. Naghangyo siya na kung tabangan si Erna nga iyang asawa kung magkupras na kini sa ilang mga lubi. Unya. Unsang pa rin trabaho sa Manila pa? Huson sa raming akong utan. Ako ning haunon. Kay di ba na si Papa nga malata ang utan. Isunod ako subad ni buwad nga hal nga paboritong Papa. Kay maulit turong taod-taod kay kasauma alang sa paniud to. May Tensyo! Ayo! Uy, May! si Auntie Erna naman doon. Ang May! asawa ni Uncle Mio. Nangita mang Papa. Auntie, kaniyatang! Wa pa di ay si Papa ni mo din. Para ba, Auntie? Ito pa sa uma. Pero niya na turong taod-taod alang sa paniud to. Kay nga naman di unta. Ay, magpatabang lagi unta ko niya o para pliti na mo sa mga bata sa Manila. Ha? Ano ko ito mga tabang Manila?
makalagot ang uyuan ni mga tuas Manila, uy. Doon na nakunoy laing babae nga kaipon dito. Na, murag ka magkatuoan na, auntie. Uy, buotan ba kitos Uncle Mio? Mao ganing among susihon kung tinuod ba. Nya, kinahalan kita ni munda doon ang tanang mga bata. Kaya doon namin mabuyo dito. Aron dili kaligot si Mio og pamabay. Waras Irna, nga nituod dayon sa mga tabi-tabi sa mga tao. Nga di ay ma. Di ay kuno tinuod nga may laing babae nga kapuyo si Mio dito eh. Na, ingon pabitaw kung imposible kay na. Kamaayo lang Uncle Mio, ah. Mauna. Nya, naangin pang mga bata sa ilang kalisod dito sa Manila. Mga eskwela gani kuno nga, way mga baon. Hala, uy, luoy sa kamang igagaw. Mao nga hain man si papa mo, aron ni pakupras ng ilang lubi. Aron atong mapadas Manila ang halin. Oo. Sige, Mio. Magpada ko nimo para plitin ninyo. Ayo mo sa mga bata, ha? Unya, amping mo sa biyahe, ha? O, sige, bye. Kinsa to pa? Ay, si Uncle nimo, Mio. Nga nung nagkis ka magkaglitig biyahe. Ay, manguli na lang sab kuno sila din sa ato og mga bata. Kay atoan naman day kuno sa abroad si Erna. Nakadesisyon kini nga mga abroad tungod sa ilang kalisod sa Manila. Unsa? Ingon nagto kalisod ang kinabuhi sa kong uyuan sa Manila. Mao nakadesisyon na lang ang iyang asawa nga si Auntie Anna nga manarbaho sa abroad. Ibalikan sa silang puyo diri sa amo, daang akong mga igagaw. Gawa silang yuta nga kuhaan nilang panginabuhian, nakatrabaho sa siang og nakapalit kinugutor nga service niya sa trabaho. Unya, Labay na ko dito! Ampi Uncle! Oh, isa ba itong nilabay nga motor, ha? Si Uncle Mio pa. Hindus ang motor ni Uncle Mio pa sa. Oo, nakapalitawan siya. Service niya sa trabaho. Naluag-luagan na gid sila pa sa. Oo, itaon. Wala na sila maglisod. Kay si Erna, tuwa na mas abroad. O niya, nakatrabaho pa siya. May magkupras pa sila sa mga lubi sa ilang bahin nga yuta. Papanahibaw na bakaha si Mio sa nikatang na karon nga balita dinhis ato bahin sa iyang asawa. Kaya nga naman day ma. Ay, may kapuyo man kuno nga laing lakis Erna dito sa abroad, oy. Unsa? Di na tinuod ko din, oy. Bisang biyag nagtiinti si mama dito sa gawas ron, kay gibiyaan na niya ang iyang unang amo dito. Wabay may pasag ni mama og suporta. Ay, daan palagi ko gaw eh. Nga, basin sa mas una ba? Nga, gichika sab si Uncle Mio nga may laing babay. Katubad dito sa Manila ba? Ay, mayod yung mubat-bot og may istorya ni mga chismosas, ha? Pero ang akong gikabalakan ba ya, kay murag nituuan na si papa. Naiba na dis Uncle Mio? Oo, guol kay siya. Unya hubog nang mauli gikan sa trabaho. Na, magmotor ba yan ang siya? Malagi na akong kabalakan gaw, uy. Nga basin ng madisgrasya ba? Kay hubog ang magmaneho siyang motor. Day! Anak mo kang Mio, no? Oo, noy. Kaya naman unta. Sus! Adisgrasya si Mio siya motor, oy! Oh, ha? O magpatay man to! Wala, unsa? Mio! Oh, ma, gusto na ma. Basin ikaw na sabi noon ng tabangon ini. Ang asawa yun diyang kuragan ang nakaingon ini. Oh, ma. Ano ba siya mangundat dito sa abroad? Di unta Oy. magsigig inom kinis Mio. O dili ba disgrasya sa gimaniho niya nga motor? Mauli na ba ko na sa Auntie Erna, Lola? Oh, may kay mo uli siya. Kay maghusay mi. Kay dili gid siya kapang hilabot aning bahin ni Mio nga yuta. Dili na siya kakupras diha kay patay na kini si Mio nga akong anak. Mo ako na sa bawi ong yuta. Og adto ka na mapunta ang iyang bahin sa kamagwangan kong anak ni Marcos. La, mon pa kininyo taa. Mother title ane, nakapangan pa sa amo mga apuhan. Apan nabahin-bahin na unta kini nila. Public survey, ug naani mga muhon. Apan ang problema, kay human mamatay ang akong uyuan. Bawi naman sa dilula ang bahin sa akong uyuan. Ug adto ko ni mapunta sa kamagwangan niyang anak, ang bahin ni Uncle Mio. Na unta, may mga anak pa man kining nahabilin. Abaga ni Lula kung magkuprasin. Ang akong pangutana mo kining musunod. Unang pangutana, gusto bang akong Lula nga bawion kuno niya ang bahin nga yuta sa akong uyuan kay patay na kini. Ug nagkinahanglan pa sa abot sa yuta o halin sa kupras. Ang pangutana, gusto ba sad nga ang kamagwangan ko ng anak ni Lula ang may katungod sa bahin nga yuta sa akong uyuan nga patay na. Dili din kini mapanunod sa iyang 5 ka anak nga nahibili. Ikatulong pangutana, nauli na gikan sa abroad ang asawa sa akong uyuan nga namatay. Gusto unta mo kupras sa mga lub apan babaga nila. O sa may angay nga bahato nila ani nga magkakupras sila uba. Ikaw pa to katapusan. Pwede ba ding bilihatagan sa akong Lula og katungod ang iyang mga apo sa bahin sa yuta silang amahan nga mga anak manggihapon sila bisag namatay ng akong uyuan sa may ilang buhat. Palihog tabahid tabagi ko. Kini ang akong suliran, din.
Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. O kauban ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Matag ingong orasa, matag adlaw from Monday to Saturday. Kami gihapon ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug problemang may punto legal, medical, personal, behavioral, problema sa dinha mga ginadiling droga, kinsa ng mga ningagig depression din ha, ug tan-aw ninyo, wa na lang joy sam, wa na lami, no, mabuhi ayaw gyud in town ha. Paminaw sa ato ang programa para dili lang mo makat-on, maka-realize mo nga dili ra gyud in town kamo diri sa kalibutan ang gitagaan og problema kitang tanan. Naatay mga ginagiagian, naatay mga gisagubang nga mga problema. Ako og si Dr. Obra, dili in town may exempted sa mga problema. Naapod in town may problema. Pero kibaw ka, unsaon na namong problema? Smile lang ra na namo. No? Mo posta for a while, magminsartag, unsaon ni nato, pero never, nung kagyutang mo ingon nga wa nay pag-asa. Ayaw gyud mo ingon nga way lami, mabuhi. Mas nindot gyud gihapong mabuhi, mga sukintig paminaw, baski pag naatay problema. So laban lang, go lang ng go gyud ha? Mga naminaw na to sa kahanginan, pwede ra gyud na ninyo ipadala inyong suwat. Ay na lang na ninyo hinuktoke. Mas may pag inyo nang ipadadiri namo. Naatay Facebook account nga kini ang akong suliran, official writers page, naapod tay email address suliran_612@yahoo.com. Of course, pwede po ninyo ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Unang pangutana, husto ba ang akong lola? Nga bawion kuno niya ang bahin nga yuta sa ako ang uyuan. Kay patay na kini. May mga anak pa man unta kini nga nabahin. Nahabilin di ay. Og nagkinahanglan pa sa abot sa yuta og halin sa kupras. Okay. Ato sang explain og atong sabton ang kanang proseso sa pagbinahinay sa yuta og sa mga katigayunan, no? Mao nay atong gitawag mga sukintig paminaw og the law on succession, no? Mao nay balaod nga mus ato ang kanang gamiton kanang kabahin sa mga panunod natong mga yuta ug ubang kabtangan sa usa ka tawo nga namatay na. Okay? Now, kung ang usa ka tawo minyo unya mamatay siya, husband and wife, namatay si husband, no? Ang tanan nga mga properties nga co-owned, mahug og conjugal, ang mahitabo ana, conjugal gani na siya, husband and wife, ang katungaan na ang tag-iya si wife, ang katungaan na tag-iya si husband. Katong mga portion nga ang tag-iya si husband nga namatay na, ang mamatay na siya, mapunta na siya, no, ngadto sa iyahang mga heirs or tig-panunod. Now, ang atong balaod nag-ingon nga ang mga tig-sunod kaning mga heirs mauni, legitimate heirs, ang buhi pa nga asawa or surviving spouse ug ang mga anak, no, kung naay mga anak. Ugay mga anak, then musaka ta adto na ngadto sa ginikanan kung buhi pa pud ang ginikanan. Ug wala nay anak way ginikanan pero nay asawa adto na sa asawa ug sa mga igsuon. Okay? Na unsaon man na nila pagbahin. I-divide na kung pananglitan si surviving spouse ang asawa unya na ay tulo pud ka anak, meaning upat sila ka buok nga tigsunod, i-divide by 4. So muuning nahitabo sa inyong situation den. Pagkamatay sa inyong lolo, ang nabhabilin nga buhi imuhang lola, imong papa ug iyang mga igsuon. No? So gibahin-bahin ang yuta ngadto sa imuhang mga igsuon, sa imuhang papa, sa imong mga papa. Kay mahugman nga sila. And it's also possible, I don't know kung ang imuhang lola gi-wave na ba niya ang iyahang bahin or nikuha pa sa iyahang bahin or gihatag na niya tanan ngadto sa imuhang papa o siya mga igsuon para ma-divided equally nilang manag-igsuon. Now, same gihapon nga cycle ang mahitabo. Pagkamatay sa imuhang uncle, no? Tan-aw na po na nato kinsay surviving heirs, nabay asawa, which is correct, check, ug naay anak, check. So, ang iyahang ang magmusunod na pud ato sa iyahang bahin, iyahang asawa ug ang mga anak. To answer your question, kay iyahan naman tong bahin. Mabawi pa ba sa imuhang lola? Moingon jud ko nga insofar as ang bahin sa imuhang tiyo katong iyang gipanunod sa iyahang papa katong namatay na, way katungod ang imuhang lola nga mubakwi ato. Kay iyaha man to
ug gi-intrigo to sa iyaha, dili gikan sa imong lola kundi ang balaod mismo mo inihatag niya anak nga katungod. Okay? So dili to mabawi. Kaduhang pangutana, husto basab nga ang kamagwangan kunong anak ni lola ang may katungod sa bahin sa yuta sa among uyuan nga patay na. Dili di ay may makapanunod sa iyahang 5 ka anak nga nahabilin. No, klaro man to akong giingon. Ang naay katungod nga manunod ang asawa, no, sa imuhang angkol ug ang imong mga igagaw kay sila man ang legitimate heirs. Ang imuhang kamagwangan nga angkol, no, ang kamagwangang anak sa inyong papa ay isuon sa imong papa, or even kamo, or masking imuhang lula, dili makabakwi, di makapanunod, di pud mahatagan atong bahin, kay wa sila'y katungod ato. Okay? Ikatulong pangutana, nauli nagikan sa abroad ang asawa sa akong uyuan nga namatay. Gusto untang mukupras sa lubi, apan babagan ni lola. Unsa may angay buhato nila ani nga makakupras sila og balik. Ako sang question is, na naman ay tamdanan, no, naagid pud mo gipirmahan, ang ako pangutana, is ang kana manggong extrajudicial settlement or ang partition agreement mao na ang dokumento nga mopapatuod nga ang imuhang tiya ug ang imong mga igagaw mao'y naay katungod atong maong yuta. Labi na ug samot na gyud nga kung gitiwas ninyo ang proseso nga pagkahuman nga nagkasabot na mo ug saon pagbahin, nagpirma mo sa partition agreement, nagpirma mo sa extrajudicial, unya titulado ning maong yuta, gibayran ninyong buhis, inyo dayong gipabuak-buak ang titulo. Kay kung nahuman to ninyo nga proseso, mas labing way rason, mas dakong, murag mas samot nga way rason rather, ang imuhang lola sa pag-angkon or pagbakwi ani nga yuta ngadto sa imuhang tiya. Okay? So, I think dapat niyang buhaton is i-assert niya iyang katungod pinaagi sa katong extrajudicial or unsa na nga mga kasabutan, and kung magubot na lang gyud di niya madagstorya ang iyahang inyong lola, then mas maayo pa og mo adto na lang siya korte, paadtua siya abogado kay para mo'y makatambag ug makagiya niya kung unsa iyahang angay buhaton para masabtan gyud niya klaro ang iyahang katungod isip sumusunod sa iyahang namatay nga bana ug para pud sa mga katungod sa mga bata. Ikaupat ug katapusan pangutana, pwede ba di ay nga dili hatagan sa akong lola og katungod ang iyahang mga apo sa bahin sa yuta sa ilahang amahan nga anak man gihapon sila bisan namatay na ang akong uyuan, unsay ilahang buhaton? Munay akong ngaingon kay dili mangud ang imong lola ang makabuot, kay klaro man ang katungod nga gihatag sa balaod ngadto sa surviving spouse ug sa mga anak sa namatay na, especially nga siya na may tag-iya atong yuta at the time nga namatay siya, wa na may katungod ang imuhang lola. So dili pwede nga bawion or ang imuhang lola ang mubuot ana, no? Pwede gyud nga kung tinuod gyud pud na ba nga ang kanang say rason or nakasa gyud pud ni salain na lang, pwede imo na lang ingnon nga ay nalag kanang respetarin na lang, no, ang memories ako ang anak, parehas ako ang gibuhat, i-give up na lang ng imong portion, ipangan na lang na ngadto sa mga bata kay total ang bata wa manay sala, bisag unsaon na ninog bali-bali kadugo man pud na sa imong lola, anak man pud na sa iyahang anak, iyaha man ang apo, ang man sadug iyahang pahimungtan, unyag magutom, matiis day na niya, kaya res konsensya si imuhang lola, no? So pasuryahin na lang nagingon ana o na ug dili gyud, then of course like I said, mudangop na lang gyud tag korte, mangayo na lang tag opinion ug tabang sa abogado. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan gyud kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.